ikaw man ang classmate. Ako ra kay nagtrabaho man si Papa. Lila itong pinuhangan natin classmate. Ha, kabahala. Classmate, 1 plus 1. 1 plus 1, kadali lang ha. 1 plus 1, 2. Bali, libin. Pataka naman ka, 1 plus 1, 2 man gani ana si teacher. Hindi ko na-explain din, hindi ko balo. 1 plus 1, i-combine na to sila, diba 11? Tama po din yung gingo no, 1 plus 1 equals 11 kay gidugtong man siya. Ug i-zero na ko ni siya, 10 na siya. Sakto po mo. Mao gali no. O karon makamao na ka. Ilin, balin tog science kay murag bright siya sa math. Sige, kaya ako ipangutana siya. What is mitochondria? Mitochondria? Basic ra magina sa kuha nga kay mo man ako ang gina-research permente sa YouTube. Sige daw be, tanaw to be kung kabalo ba ka? Mitochondria is a power plant for our cells. They convert food to energy which is bodies to live. That's all. La, tama lang yung answer boy. Diyan po na natin mamalit kaya di man ta kabalo mo English ikaw, kabalo ko mo English. Kabalo ko English. Isa maladong. Sige, ako na po pangutana sa inyo, be. La, sana pa yung tala. Ikaw una dong, kaya ikaw nag-una-una diri ah. Oh, busy ka kayo na, iladin ako na. Sige, ako na po pangutana. Ang di makatubag eh. Akong puspusan og kahoy. Patay. Usa ba po yung pangatana? Basic naman kayo ni. What is square root of 5? Wabi ako kabalaw na dong. Ikaw tuba ka na dong. Ay, classmate, pag-una na ko kaya hapit na gabi eh. Kaya basta kawa mo ng mama ba? Kar, una na ka, classmate. Alam mo, nikatawa lagi siya. Muna kabalo na siya sa answer ba? Ay, classmate, assignment na. Magkakukahon. Ano sakit ba? Di ba na sakit? Badok mga mapuspusan? Kamo, kabalo mo sa answer? What is square root of 5? Kung kabalo mo, comment lang sa comment section. Hala, nagdula sila. Mobile like ko. Kumo kumano na kanang yung away. Anak na ko na. Sunod lang. Pag-awayo man nanyo, bantayan mo na ako. Bantayan na ako. Ako Uy, yapit ako biya abala. Hala, nagdula sila. Mobile like ko. Uy, apel ko, boy. Uy, apel ko. Pilka, kada ko na nimo? Sige na, good. Bata, pabitaw ko, please. Bata. Una-una, aranan mo bata. Badman mo, apel ko ba? Hindi mo papel kayo kasabaan mo siyang papa. Aw, di mo papel na. Maya ka, juga ka ron. Mayaka na ka. Huwag may labot. Aw, maya ka rin, ha? Bata na ka ron. Hindi ko papel na ninyo. Stoy, kung saan man yung bata? Utro po na daw. Ay na paminawa. Stoy, di mo mamina na ko ba? Paminaw mo ba? Kasi nagana maminaw mo na. Utro mo kabalingag. Kumo kumano na kanang yung away. Anak na ko na. Sunod lang. Pag-awayo man nanyo, bantayan mo na ako. Bantayan na ako. Ako Ang mga bagay.